Tay ka nang, tay, Hmm. nakita ni mo ang ahong chain sa kwintas? Oo. Diin man. Nasa, nasa, sa sahog, Sa sahog na ito? sa sahog dito. Diin man dapit sa akong gigdaan nga katong dito son? Dito. Sa sahog. Ako ang wala pinundan. Asan katong tingdan to? So sa ato paggabi diha pa to'y, diha pa to sa ako liog. Hindi. Ya, ang pindan tong gipangita, asa man wa di ka kita. Pangtaan niya, basig na diha ka. Na nagkamang-kamang na ko ganun na. Bago. Nagana, pagbiin, nagana ka. Kalimot ko. Oo, lagi na. Kana, andyan na nga. Tandang na nga. Tambal man ni sa barang. Ang lagi na ora, ang katambal barang. Kaya madyo na, uy, na, dili ako maoy budyagon. Eh, Gani, tambalon sa barang kay, bisag unsaon pa ni, di dyan mo fade. Di mo change ang iyang color, basta pangtambal sa barang. Asa man ito na pangitaon. Tawangi ko kamang-kamang. Pagkamutin kanina, oh. Nga unsa man ka ganina? Unsa nga nung ang kinsa man daing Mga diha. nakaingon sa imong pagkaluhod ganina? Nabanaot! Unja, nag-burn out bitaw asa man. Banaot! Lajo naman ni sa Si Maymay, nagkaan ko si Maymay, ngit-ngit na ngit. Karon, ang akong matag, ngit na Maymay. nganong dito man kang may wa man di rin ako. Wah, kay kito man. Kito man siya. Kito man siya. Wala ako klaro kay. Nagpahayang-hayang punta dito sa ban. Nagpahayang-hayang. Unsa man nagpayangan nag-ingon. Nagbat kanina kanya magbata nagbana na. Tingnan ba ka na hiya? Oh. Lima lang mo. Naguda ko nga. Hindi man siguro tinaod. So nahadlok ka og Hindi. aswang na batos may or white lady. Oh, lagi. Sure ka. Pag move mo, diha man di ay nag-ali nga katong BBC po. BBC po eh. Ang naman ang imong panginanaw di naman. Ang ayang kay. Ngit man. Ngit lagi. Asong pag ano, nasindol ang akong to, di nasindol. Mauna, Kau paminaw. Napin. Ang imong mata dili ra jud na dili sa uban o tanawa. Nasindol na ang ka. Wala ni ko magkuan nga tao ba to? Unsa may mo Kaya pananaw di ay? man. Unsa man imong pananaw? Kita man siya. Unsa may Yan, nagusto mo kaya. Kumakam to tao ba to? Ngit mas. kinsa man imong pananaw? Ang bot, isa to. Wa ka nagkibido. Nag-video ko. Diya unsa man ka ngit-ngit? Kasi dali, kaya wa mo magpisiga. Wa pa to lamdag pa to pag burn out. Masukuon siya kanugatan. Napanood ko. Ako natukod ni siya, natukod na ni siya. Sabi lang ladsura na sa tinae. Anja, Wa makakalapian. ang kartong nakaingon na sabi ko yung patuliran ko lagpot. Diya, basig tinda to ninyo. Lagpot dito. Ay, I'm so tired. Ang patiran siya. Mga una tayo, I'm so tired and I'm so Hindi na hungry. Mag-upo ba kang sapatos? Okay, nagpalabing-labing ko sa umbana ka mga nice people. Patiran siya. Ikaw po man ko, ay. Patiran siya. Okay, bye-bye. Kabawas ko.